makak ang yawa, ang aman sa Domingo maugyod ang yawa igsoon. Unsa ang kamaturan, Brother Porfirio Sambilan? Ang kamaturan, matod pa sa Diyos, balana ang adlaw ikapito. Ang pagdungog sa pare Domingo, ang pagdungog sa Pastor Domingo na nakakang-an na nila mga utok di nakadungog sa tingog sa Ginoo, bulaan ang namati sa tingog sa Ginoo o nagtuman niini. Di malas ang Katoliko wala namati sa tingog sa Ginoo nga ang adlaw ikapito mo'y pahulay para sa Ginoo. Masuko ako sa mga tao dili mo sunod sa akong adlaw ipapulay. Hebrew 4 versikulo 3 igsoon. Masuko ang Diyos kung di ta mo sunod, di ta mo palo sa alangit ng aman. Matod pa ni Kristo Lucas 4:17 na wala na po. Hello. The Bluetooth device is ready to pair. Matod pa ni Kristo, sumala siya nga batasan, musunod siya sa simbahan adlaw Sabado, dili adlaw Domingo. Kay adlaw Domingo, amaan anak maugyod ang yawa igsoon. So, sumala sa nabatasan, matay na po. Sumala sa nabatasan ni Kristo, musunod siya sa simbahan sa adlaw Sabado. Wala siya musunod sa simbahan adlaw Domingo. Giusog sa Santo Papa ang Sabado, gihimong Domingo. Usa ka layan ang Santo Papa, musunod ta sa Santo Papa, tingkagol atong kalag ngadto sa impierno igsoon. Sundo nato si Kristo, sumala siya nga batasan, musunod siya sa simbahan adlaw Sabado. Wala siya nisunod sa adlaw Domingo igsoon. Kung unsa ka, abogado ka, doktor ka, pero wala kay batasan kay Domingo man ka, wala dapay kapuslanan iyong pagka-abogado, wala kapuslanan iyong pagka-doktor, engineer ba ka, pero Domingo ka, wala kay batasan at tubangan sa Ginoo. Sumala sa nabatasan ni Kristo, musunod siya sa simbahan adlaw Sabado igsoon. Sumala sa nabatasan sa mga 12 ka-apostol, musunod siya sa simbahan buwan 17 versikulo 2 igsoon. Musunod siya sa simbahan adlaw Sabado, dili adlaw Domingo. Kanang Domingo, usana kalimbong, gilis nila ang kamaturan o ilang isalsal, gidawat mo sa Katoliko, Pilipino na ilagtas mga katsila, mga tao. Bago pang ipatay sa atong mga igsoon, puro namatay katsila ang nagpatay igsoon. Diyos nun ba ang katsila? Dili yawan ko ng igsoon. So, matod pa sa Salmo 119, 142 ang balaod kamaturan hangtod sa hangtod. Unsa kuno? Ang balaod kamaturan. No one's above the law of God. Nobody else above the law of God. Kinahanglan ibabaw ang gobyerno sa Diyos ang iyang balaod Sabado igsoon. Walay kawalik Sabado dilistanggi kundili si Brother Porfirio ang Seventh Adventist gikan sa Israel ang Sabado, dili gikan sa mga hintil. Ang Domingo gikan sa mga Romanon usa ka hintil. Matod pas Ginoo, sidlak Israel, sidlak Jerusalem, adto ang katawan kanimo mga simba. Mangitgit man ang kalibutan pero adto hibat-ong Jerusalem, wahayag ang himaya sa Ginoo. Mudanag buhari si Kristo sa Jerusalem. Dili siya mahari sa Pilipinas, dili siya mahari sa Roma, dili siya mahari sa Amerika. Kung dili mahari ang Diyos dito sa Jerusalem, niya ang Jerusalem, Sabado ang pahulay. Nailan akong ginikanan tungod kay sa Domingo ilang pahulay. Nailan akong lolo kay giilad sa Santo Papa, giilad sa mga katsila, di pa magpailad sa yawa igsuot. Maging wise tayo, kung wise mga ang yawa, nagamapusat adlang ipahulay Domingo, di pa magpadaya igsuot. Kung wise ang yawa, mas wise pakatang mga Pilipino igsuot. So salamat, unsay customary sa Israel Sabado, walay
paulay og Domingo sa Israel. Ang Israel mo sidlak adto ang Ginoo muhari dili sa Roma, dili sa Pilipinas, kung dili dito sa Jerusalem. Ang Jerusalem Sabado ang pahuray. Mukonekta sa dito kay naang kahayag batok pa sa pulong sa Ginoo. Province size 23 ang imong balaod Ginoo kahayag na kung Domingo ka kangit-ngit ka igsuot. Kaya ang balaod Sabado kahayag na atong padulngan. Matong paspulong sa Diyos, ang dalan sa matarong ng anam ug kahayag, apan ang dalan sa dautan ng anam ug kangit-ngit. Munang sa tugpapang ngit-ngit ang ilang dalan ginasubay kay Domingo man. So, butana akong kauban, usanay ka Katoliko, Catholic dependent government sa Catholic dependent dili gobyerno sa atong nasod kung dili na sila'y kapulungan Catholic gikan na Cebu, from Cebu. Efraim de la Piña, mangutana sa kuha nga ang Domingo usa kalayan. Salamat kayo, Brad Cornelio. Brad, sagdahan ka ng tabi, Brad Ginoo. Ay, unang pangutana, matod mo nagang Sabado, may sakto yun. Yes, Ginoo. Yang Domingo, yes, yawa. O manay pasabot mo. Asa mabasa sa pagkuntugon panahon ni Jesus Christ? Panahon ni Kristo nga ang Sabado mo'y balaan nga daw. Bagang pangutana, managdandi kining pulong sa Diyos, pulong sa tao. Mas malibihon ko ang pulong sa Diyos. Jeremias 4:28. Ang pangutana, asa mabasa sa versikulo sa Biblia na si Ginoong Jesucristo, Sabado mo'y balaan nga daw. Iya sino? Ibang pangutana. Sumala sa akong gisulti, Lucas 4:16, sumala sa batasan ni Kristo, diin siya nagdako sa Nazaret, gikan sa 12 anyos hangtod sa 31 anyos iyang kinabuhi. Nisulod siya sa simbahan adlaw Sabado, dili adlaw Domingo. Wa pumangutana sulod. Klaro kayo ang akong pangutana. Mismo si Kristo misulti ba? Ikan siya ngabil. Ngayon kaning adlaw Sabado, balaan ning adlaw. Ulit ko bagay. Wa pangutana sulod do, pangutana sulod. Pero nga paminaw ang pangutana, baga pangutana. Diatro 5 versikulo 12 itisod. Tamda balaana ang adlaw ikapito. Wala nang tamda balaana ang unang adlaw. Ang nagtrabaho sa adlaw ikapito patyon sa Ginoo. Wala. Kanawa, upag niya karang tugon. Wa pumangutana karang tugon. New Testament. Oh, bagong tugon. Ayaw ko, imong ko igoyo sa karang tugon, umutang panahon ni Moises wala. Ang pagkatana, simple, wala niyo magkabag, kaya pagkatana. Ang ibanahawan ni Ginoong Jesucristo, nasayo ka, sumana sa Biblia, Bernes, Lansan sa Cross, Juan 19:19, Juan 19:31. Bernes, Lansan sa Cross. Karon, sa ikatulong adlaw, kabanhaw, Bernes, Sabado, Domingo. Ining ibanahawan ni Ginoong Jesucristo, balaan ning adlaw o dire, kabag. Sumala sa mabasa na bandaw sa Kristo, adlaw unang adlaw. Wala na makinang balaan ang adlaw Domingo. Walay mabasa, silent ang Biblia, walay mabasa na ang Domingo balaan. Klaro, kinawa ko pangutana, ang ibanhawa ni Ginoong Jesucristo sa Sunday mo yun, Domingo yun. Karoon, atong Domingo ron sa simbahan Katoliko Romano, the Lord's Day Sunday. Nga, huwag mingon do, huwag mingon with the Lord's Day Saturday. Kanang Saturday, Roman bigan kada, Diyos. Ang pangutana na to, kining ibanhawa ni Ginoong Jesucristo, balaan nga adlaw o dili balaan nga adlaw? Kumbaga, base sa Biblia. Walay magbasa sa Biblia pagkabanaw ni Kristo balaan nga adlaw. Kung walay mabasa na ang gibalaan ng Domingo, sa ito bang gibanawan sa Ginoo, dili balaan. Dili balaan kaya ang Sabado, matod pang Kristo, ayaw yung nianay ko harang sa pagbungkag sa balaod sa akong aman. Nianay ko harang pagtuman sa balaod sa akong aman. Wala siya nagbungkag. Ang mga yawa rin kabungkag sa balaod, gimong Domingo, yawan unjud ang Santo Papa kay iyang ibungkag ang balaod.
Sunod pa utana, asa mabasa sa pagutugod, Biblia. Kaningon ka man, dili balaan ang banhawan ni Kristo. Maong Domingo. Hatagi ko bersikulo para matinuod mong isulti. Silent ang Biblia, walay mabasa nga ang Domingo balaan. Usa ka layer, usa ka dakong bakat sa tibuok kalibutan. Asa mabasa silent ang Biblia, makakahatag mga bersikulo sa Biblia nga, silent yun kay ang ibanhawan ni Kristo Domingo, silent. O imo ra ng opinion, umutumo ra mo. Wala kong ka-issue bagnaw ang issue dire. Ang pagkabalaan sa Sabado, ang Domingo, adlang ay tatrabaho. Dili balaan. Si Kristo nag-ingon, balaanan ninyo akong adlang ikapito. Wala nyo, balaanan ninyo adlang na akong unang adlaw. Kana mo'y pinaka-but-but sa tibok kalibutan. But-buton ang Santo Papa. Karon, kapil mo sa Baba. Niya, si Ginoong Jesucristo pinakasintro ko, Ginoo ko na Diyos ang taong matuwag na. Karon, si Ginoong Jesucristo, kuhan man, ngumani atong namantinan tanang kamaturan, Episo 4:21. Ang tanang kamaturan na alam ni Kristo. Karon, iya bang gilitok nga ang adlaw Domingo, sagradong adlaw, kalaang adlaw? Kanang mabasa ko sa pagtutugon ba? Ayaw ko tumaga sa kanang tugon, kaya wako mo na. Kaya minsan ng Jesus Christ, New Testament na, Matthew to Revelation, makahatag mga para porpiryo, nga sa pagtutugon, ang Sabado may balaan nga daw, litra po litra Biblia, tubag. Heaven and earth pass away, but my little Lord never pass away. Niwala na pass away ang Sabado. Heaven and earth pass away, but my little Lord never pass away. Dili gyud mawala igsuon. Kamo na'y gawala mga Santo Papa o mga katsilang mamatay tao. Paano, wa ka misleading ang imong tubag kay wa ka mo tubag sa eksaktong pangutana. Wa ko mangutana ang langit ug ang langit ug niyuta mahanaw. Ang sentro na to, Sabado, balaan man ang Sabado, ipamulong man ni Kristo. Kaya atong tuwan, tubagon ko ni Mulayin, do not ever with another answer. Kung mangutana, usa ka na, limla ka na, dishonesty na ang magkatubag nyo. Magbasa ta, good debater, master sa competition and debate. Kinanglan nga, unya, ang wag mo matubag, tugas sinood, nga ningon ka nga, ang Sabado, balaan, ipamulong man ng Kristo, wag ipamulong, tubag, isaro. Bumasa ka sumabot, batot ang Kristo, wala akong kabungkal, darang Sabado kayo ang bungkal, kaya nabungkal, Domingo na. Ayaw take na! Ayaw nyo na! Maanhi ko aron sa pagbungkag sa balaod sa akong amahan. Nianhi ko aron pagtuman sa balaod sa akong amahan. Napuyawa mo'y bubungkag sa balaod. Munang maimpinyo na lang ang akong pamilya tungod anang Santo Papang but-buton sa tanang but-buton. Tanawa, ang tubag ni mo, iguyo ni mo sa bungkag, ba di ka kabasa nga, naman na sa Biblia Latina Vulgata sa pagkago nga, 1:5:18, ibungkag ni Kristong adlaw sa Sabado. Litra yun. Muna ang kadaguan sa mga Hudyo, dako ang tinguha sa pagpatay ni Kristo. Ang pangutana, di ba ang mga Hudyo, kaliwat ni mo nagpatay ni Kristo? Tubag. Ang mga kalaban ni Kristo, giakusahan, gibutang-butangan si Kristo, gabungkag og balaod. Matod man ni Kristo, tindog babay, lakaw, dadang wala siya nagtrabaho, wala siya gabungkag og balaod. Gipatindog niya na paralyze, 28 na katuig na paralyze, wala maayo. Apan pag-encounter ni Kristo niyon sa Kristo, tindog babay. Pauli, dadang imong higdan. Niingon dayon ang mga kalaban ni Kristo, ikaw kalaban po ka ni Kristo. Gibungkag kay giayo mo sakiton. Usa ka liar, usa ka dako butang-butang. Ginuoy mong butang-butanga si Kristo usa ka tawo matarong at tubangan sa Ginoo. Wala siya gabungkag, nag-ayo ra siya nga sakiton. Atong Juan 5:18 nga may imong alas parang lutaw jud ang Domingo. Kabalo ko, nakabalo na ka ang Domingo, bakak yun na iya ginasiyawa nga pagtulunan. Usa ka dakong tumutumo ang Domingo, ibanhawan ko na ni Kristo, bakak na noon, wala mo matubag ganina. Mana nga, the answer is not, ano pa mo yan? Responsive. Ang
di madalap sa itsagit ang kamaturan. Kanang unod yun ba? Dahil sa unay moderator, madungon ka na, kaya bawal ang itsagit personal atake sa Tupapa, yasawa kumutana. Ang sa Tupapa, yasawa na may base pilari. Ang Santo Papa, anak sa yawa. Father of a liar is evil. Wala ka siya katudlo o Domingo. Dili siya tawag anak sa yawa. Nganong natawag man mo brother Porfirio anak sa yawa? Father of a liar is evil. Ang Domingo bakak ang Sabado kamaturan word of God, dili na word of man. Matod pa ni sa Diyos, matod pa ni Kristo, patyo na nagkabaho sa adlang Sabado. Ang final judgment sa Ginoo, patyo detang magtrabaho adlang Sabado. Busa mga driver pinikap paulay tag adlang Sabado. Asa to ba, mga killer rin yung nagbantay sa Sabado rin. Kaya mutana ko nimo. Kay patyon man nagtrabaho ka adlang Sabado. Nya para nimo balaan mga Sabado. Ang mga tay-tao nang nagbantay sa Sabado, bagang mutana. Ang Diyos ay ang hukom, patyo niya, pero wala pa ang punishment, wala pa. Nanay hukom. Pagbalik ni Kristo, patyo niya ang trabaho sa adlang Sabado. Muna mga sanggim, manirado ta sa adlang Sabado. Para na simba, para sa Ginoo. Glory to glory of God. Kung nagsimba ka pero naglapas kag balaw, tik pa karon ingnon ka nga tao. Wala dili ka Diyos nun, yawanon ka nga tao. Ang akong pangutana, matod pa nimo sa Exodus 35, 2:3 o Exodus 31:15 nga kung magtrabaho ka sa adong Sabado patyon nga gibalaan mo nimo ning Sabado. Sa to pa day ang nagpatay nagbalaan og Sabado. Di ba? Ang Diyos ay makahukom, patyo na nagbalik. Itang kadong si kaduha nga kamatayon, pinadayag 21. Ang naglapas o balaw, dili maka-enter sa gingarian sa Diyos. Kanat enter ang nagngatod pang Pablo, ayaw mo kipon sa mga pundok na malapason sa balaw. Niangkon na sila Kristiyano, pero malapason sa balaw. Ayaw mo kipon, bisa na pakiksalog kanila. Lalo mga, Wa mo kay bersikulo. Unang Korinto 5, versikulo 9, ayaw mo tipon sa miangkon na Kristohanon apan malapason sa balaod. Ayaw tipon sa Katoliko kay malapason sa balaod. Imbes ayaw pagtrabaho sa adlang Sabado, kipagtrabaho sa Santo Papa ang ilang membro. Wala sa paghigugma sa iyang nasakop, wala paghigugma sa iyang membro. Gusto rin ang mga matay ang mga Pilipino ining lugar. Nga naman, iyang gilis ang kamaturan, Sabado ang pahulan. Sa 1 Tesalonica 2:13-14. Matol pa sa Biblia, San Pablo ringon, ang kapatay ni Kristo mga Hudyo, mga Jewish na napatay. Kaya nga no, ipatay si Kristo, kaya gibungkag ng adlaw sa Sabado. Juan 5:18. Pangutana, namakak si San Pablo ino pagkasultiya o wak mamakak? Kana ang ito pagka-formal. Kung sa'yo pangunta ka lang ruwa. Ako may premise sa versikulo nga. Sa 1 Tesalonica, sa 1 Tesalonica 2:13-14, ang mga Hudiyo manipatay ni Ginoong Jesucristo. Ano man, sa Juan 5:18, kagibungkag ni Kristo ang adlaw sa Sabado. Pangutana, namakak ba si San Pablo na pagkasultiya o wa mamakak? Tubag. Wala pa sa Pablo diya. Ang imong pangutanon tikaw, kinsay gasulti nga kinsay nagsulti ang mga kalaban ni Kristo. Ningon sila, gibungkag ni Kristo ang balaod ka nag-ayo sa adlang masakiton. Mag-ayo di ko tindog. Oh, nagtrabaho ba na? Nagpasuol ba ko? Wala magtrabaho si Kristo. Gipatindong babaeng na paralyzed 38 katuig 1:5 versikulo 18. Nga nung pasangin lang ng Kristo, si Kristo matarong na tao, way buling ni Mansa. Kaya si Kristo gabong kagri sa kaatos Ama, naglingkod siya sa tuong sa Diyos nga Aman. Di siya kasunod sa langit, kanain yung Kristo nga Santo Papa, imperno ginapadulong, nga naman naghungkag o pulaw. Inyo lang idahig si Kristo, niyon siya ang Diyos, matarong si Kristo, walay buling ni Mansa, gihalad iyang kinabuhi tungkol sa mga katsila na trabaho sa adlaw sa Sabado. Kadumot kay kasimbahan kay tungod ibiya kay sa Katoliko. Wa may sound siya. Ito. Tara. Nangutana magkana ko Brad Porfirio.
Sa Juan 5:8-9, adunay masakiton nga giayo ni Kristo. Niya tibana na to ang kultura sa mga Diyo, basta Sabado dili kun mo trabaho. Jeremias 17:23. Karon, anong isupak mo ni Kristo nga ang kultura sa mga Diyo basta Sabado way trabaho? Tungod kay giwagtangan ni Bili ni Kristo nga adlaw ipapahulay sa Sabado. Manara sa Mateo 12:1-5. Muna sa Juan 5:8-9, adunay masigiton. Ayon ni Kristo, ingan ni Jesus Christ. Lakaw, pasana imong higdaanan. Nya mana na to nga adlaw sa Sabado to ipapahulay sa mga Diyos. Muna nga ang maong adlaw papahulay, iwagtangan ipahulong ni Kristo nga adlaw sa Sabado. Juan 5:18. Sumuna akong tubak sa imong pangutanan. Nya ako na si Wala ito, ikaw na Wala ito na. 5 minutes ha. Salamat iyo, Brad, Puperiyo sa Nika SDA. Niya, from Catholic, siya, niya ni Bible Baptist, o niya ni Seventh-day Adventist. Ako, simple ko, Catholic Independent from Cebu. O niya, marag ika-14 na ito yung bintro na niya, o 13. Sa Radyo Sugpo, Radyo Cruzada Babaw, mag-live meron sa unahan sa Bugo Village. Ika-bilan na doon, ika-siyam, ika-walang tulong. Niya katulong, ikaw pa ito, marag 14 na ito. Nagana niya. Pero katong kong libati sa Cebu si Rian Fitness, may bibig libati. Hindi ko ramin, mga outside. Kanto ng ito lang yung tulong. Kaya, salamatan ko si Sister, si Bibia Fitness ng amiga niya, si... Kaya, ipahayag ko kanina, pahayag ko sa Roman Catholic. Kamay, pag-minisan. Sa pahayag ni Brad Perperio, Church Week, yaman ang Diyos sa Seventh-day Adventist. Na may tungkol sa atang papulay mo ito. Sabado. Sa Roman Catholic Church, huwag yun karong adlaw at Domingo, ibalaan adlaw. Anong maumanay itudlo sa simbahan Katoliko Romano na all Catholics ang simbang na adlaw dito. Kanina dito kung simpas katedral ng Magiti City. Dito ko ulit nakasimba. Kanya, dahil ibanawan man Kristo ang adlaw Domingo. Namatay siya sa adlaw Bernes, Kristo namatay. Juan 19:31. Bernes, Sabado, Domingo. Kaya dito sa Juan 2:19-21, nalibog ang mga Hudiyo pag puminaw nila ni Kristo nga, ingon si Kristo, sa tulog ka adlaw, pagkabanhawon, pagkagupo ni Maong Templo. Sa tulog ka adlaw, pagkabanhawon. Yan ang mga Hudiyo. 46 ito, itukod ang Templo. Unya pagkabangunan sa tulog ng adlaw, naglibog ang mga Hudiyo. Ingon si Kristo, ang ipasabot ini, ang akong lawas. Pagkagupon, pagkapatyon si Kristo, pero pagkabanahon niya ang lawas. Sa iyo na mga Diyos matay literal kayo. Isa may panaw sa lawas kung umatay ang Diyos. Niya, muna sa buhat na risi, lain ka kamar na City, ang Diyos ubanaw. Niya, isa man ang ibanawan niya sa mga dawa. Sa tradisyon sa Roman Catholic Church, matag Holy Week o kiring Easter Sunday. Domingo sugat ng arawan ni Birhen Maria o ni Jesus Christ. Kaya na sa Mateo 28:1, Juan 20, sinabi ka mo Bensayes, si Maria Magdalena na atong sulganan, Kristo, nakita niya, panapton na bisig puting, huwag iso. Yan naabri ang usang bato di Hospital, ingon ito nga, insay mo ipagkita, si Jesus Christ ay sidla kayo. Unya, isa may unang nakita yun ni Kristo. Sa Biblia, si Maria Magdalena. Pero sa apostolic tradition, si Birhen Maria may unang pakitaan na siya ang anak ni Jesus Christ. Kaya, magdulat ang uyab siya si Maria Magdalena ni Jesus Christ. Kanawaran si Maria Magdalena. Ang unang pakitaan ni Kristo Kabanaw, ang iyang inahan si Birhen Maria. Apostolic tradition. Una nga, balaan yung Domingo. O bitanong tana ko niya kanina, kung nili ni balaan yung panahon ni Kristo, asa mabasa sa Biblia? Suri-suro siya kubang niya. Eh, sitro, specific questions mo na. Hindi naman ito ba? Dagan siya sa kanang tungkol. O, ano man, palipat na na, ang pumunta na pagtutugod. Una nga,
ang Biblia, Domingo yun kay sa Hebreo 4:8-9. Ingon si San Pablo nga, si Josue nag-istot o laing adlaw. Sa ito pa, kung laing adlaw, kung permanente bang Sabado, ang litaan diri sa RL Enterprises. Litaan na yung Negros Oriental mo niya? July 28, 2024. Palitan na yung polisya niya. RL Enterprises. Ano na o ini Woodrow. Woodrow Magiling Board Member itong Domingo. Woodrow. Iyon na ang manager o tagiya sa RL Enterprises. Ilisan na ng kwarta niya. Pero ang alam sa kwarta para sa Pilipinas. Kato ba dahil? Napabay kwarta? Napabay na nga. Napabay kwarta mo na nga. Ang atang kumpulay Sabado, ilisan man, sige, Domingo. Asa mabasa? Tinaday ko no Diyos. Sa kinatila ng Biblia, you feel in the Espiritu, Dia del Domingo. Sa Lydiard English translation, I was worshiping the day of rest. The Lord's Day, Sunday. Domingo nga ng kukulay, muna magtuod, sulat sa Biblia, o gitudlok sa simbahan ng Lugro. Ang Sabado, ibugag. Asa mabasa Biblia ng Domingo adlaw igpapolay. Balikan ba ko tanan? Tubag. Balikan kami na. Asa mabasa Biblia ng Domingo adlaw igpapolay. Sumala sa Biblia. Dili sumala sa imong Latin India. Nagyon sa akong Biblia sa Latina Vulgata hubad ni Monsignor Apreno Coplido. Binadiyag uno Diyos sa adlaw Domingo. Domingo yun, word for word. Basa-basa. Latina Vulgata, sa kumbag. Masakpan niya ato ang Sa kumbag. Akong tanaw, no? sa Ibutan sana niya. pinadayag uno. Latina Vulgata. Dili malatina bulgada ang Biblia. Inyo man na. Di ta magdaog ang Latin. Ato magdaog ang Latina. Dili man takatula. Latin. Sa klaro kayo mga kiksunon, binidayag uno Diyos, kapang dayagnan uno Diyos, adlaw Domingo. Adlaw Domingo, mao ginang balaan nga adlaw mga kiksunon. Worldwide live sa Tanhay City, Negros Oriental, sa public market, July 20, 2024. Dili mga kiksunon.